Gitambungan sa mga lokal nga opisyal, mga empleyado sa gobyerno ug katawhan ang IP Day sa Alabel, Sarangani Province. Atol sa kasaulugan gipasundayag sa tribong Blaan og taga-Kaulo ang pagkaadunahan nila sa kultura nga nahimong kabilin pa sa ilang mga katiguangan. Giangkon ni Municipal Tribal Chieftain Virgilio Balco nga dili niini masulti og unsa nga kalipay ang ilang gibati sa adlaw nga gigahin kanila sa 53rd Foundation Anniversary og 23rd Kasadyaan Festival. Actually, ang taga-Kaulo o kining Blaan karon nga adlaw nalipay mi tungod kay gihatag kanamo ang kining September 6 nga IP celebration. Nagpasalamat usab si Balco nga layo na ang nakabot sa mga IPs kung itandi sa unang panahon. Sumala sa Municipal Chieftain nga naangkon ang mga nindot nga kalambuan sa tribo tungod sa mga panaghiusa ug sa tabang sa gobyerno nga nagahatag og pagdagad sa mga IPs. Although na ay mga unos o kon pagsulay, pero kanatanan nagatuo kita, no? Bilang head sa IPS sa munisipyo sa Alabel, kanatanan mo abot ang panahon maresolba ang gyapon nila. Sa bahin ni Kapitan Franklin Baan sa Barangay Datala Angas ang nagpasalamat nga sila ang nahimong kabahin sa selebrasyon sa kasaulugan sa Alabel. Sumala sa kapitan nga pinaagi sa maong adlaw mapasundayag nila ang mga talento o kabilin nga mga kultura. Kuang part to dako kay ko kalipay kay ang usa ka tribo nga natagaan og kuan sa munisipyo sa Alabel nga mapailan mo ang amuang tribo nga isip mga luban nun. Dugang pa sa kapitan nga hilabihan ang ilang kalipay nga gibati tungod nga sukad sa dugang panahon makapila pa lang sila kahigayon nga kabahin sa selebrasyon. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.